Kaanindot daon ta kundi pamusabok ang adlaw. Wala untay mo duaw nga anino sa mga kaminga. Karuning nagkahinandas matugnaw nga kahapon. Muabot na usab ang laing mamingawong kagabi. Timailhan nga doon nga ang panahon nga kita magkalagi. Mahagtos na ang kuldas sa atong gugmang gihimugs. Ang atong pagminahalay nga naway kabatayan. Lugtamo na usab sa laing suwab sa kamay namo. Dili gayud ako malimot kanimo og sa atong kagahapon. Bisan paman pukawon ang halawon kong katulugon sa mga damgod-daman sa mga kaagi tanghalang dumon, magpabilin kining basuni sa kasing-kasing kong malaon. Mas malimot patingali ang adlaw paghalok sa iyang salupan. Mas malimot patingali ang dagat paghalok sa iyang lapyahan. Ug mas malimot patingali ang tubig pag-aga sa iyang tinuddan. Ug labaw pang malimot tingali pag-awit ang mga kalangga. Apan ako samtang may hinungaw pa ang akong ginhawaan. Dili ko gayud ikaw mahimong makalimtan kay ang imong pangalan. Nahipatik na sa basahon sa kasaysayan sa akong kinabuhi. O, ikaw dagayon ang maanyag nga binuhat mao'y buhi kong pinili. Himuon kong gabayan ang imong kaligdong ug kabuutan. Nining akong pagpanaw nga mahilayo kanimong pipila ka buwan. Aron nga sa akong pagbalik ako lang gihapon sama sa paggikan. Sama sa akong pagbalik ikaw lang gihapon ang kanhi akong gitalikdan. Isaad ko kanimo nga ikaw dagayod ang akong mahalon ug panggahom. Iuban ko kanunay sa akong pagkatulog ang madanihong mong bayhon. Ug sa matag pamasibas sa sayong kabuntagon ikaw akong lantaw. Diha sa layong panaw sa akong hunahuna kanunay mahandom. Gibaktas ko ang siot nga dalan sa imong pagpaantos. Nga gihulga sa laan sa madulom nga kabuntagon. Kapintas sa kapakya sa kaayo mao'y imong gipalos. Gibinlan mong samad kining kasing-kasing nagmagulaan. Dili ko tuyo nga tibawon ang balawog sa kagahapon. Nga nalibkas sa kuyamoy sa imong pagkamabalhin. Kay ang gantuo nga nabali sa imong pagkamaluibon. Mihagsa sa tugkaran sa napasagdan kong kaugmang. Nuntan ko na lang ang nagdisog dag-on sa pagmahay. Kay wa na'y paglaom human mibiya kanako ang kalipay. O nianaon niyang mga bukton nga ikaw nagpauraray. Makabot mo unta ang langit nga kanhi atong gipangindahan. Isipon ko bakaha nga wala na'y pili kining pagbati. Nga bisan pag may adlaw pa nga musidlak ning kinabuhi. Kay human ikaw kanako mibiya sa dakli. Mitikyop ang kangit-ngit na hanaw ang akong langit. Ayaw palandunga nga nalaos na ang bulak sa atong tanawan. Hinumdumi katong katam isa saad nga atong gipanumpaan. Og lingia ang katahom sa kagahapon nga imong gitalikdan. Basin imo pang mahandom ug mobalik ka sa akong giliran. Kay tiunay man akong nagmahal ug naghandom kanimo. Busa nagpaabot ako aron tumanon ang atong mga damgo ug kadtong talikala nga nalugtab sa suwab sa kinaiyahan. Bugkuson ta pagbalik uban sa gugmang way katapusan.
Hapon kadto, ug nagpadulong na ang adlaw sa iyang salupanan. Nagpauraray akus panas nga nag-umbaw sa madanihong hunasan. Sa kalit lang didagpi king handurawan sa nagbakhong sugilanon. Ug unya nanumbalay pagbalik kadtong malamaton nimong bayhon. Nakita kong imong larawan, giaguan pagduyang sa kawalaan. Ana pa ang kanhing kamadanihon, nahupong sa katahuman. Nanaligdig, nanulo ang lusok sa nagbangutan kong mga luha. Kay ang kala sa kamandag sa paghandong, ning dughan wa man mapala. Gipugos ko gayud king kaugalingon nga kalimtan ka sa dayon. Apan na ulipon gihapon sa mapintas kaaging halandumon. Kay ang tapya sa dagkong balod nga nangapusgay diha sa baybayon. Mihulma ang imong panagway, nagduyan sa kamadanihon. Pasagdan ko lang motikyok ang kagabion sa akong kalibutan. Ug mahubas ang tuburan sa luhang way pagtang-uning daganas. Kay ang pirla sa pagbati dili man mo taliwaning panungduman. Busa aron kakalimtan, di nahandumon hangtod sa kahanturan. Kapalaran, unsa bagayod karon ang angay kong pagabuhaton, nga ang kanhi di pakamutya ning kaisipan mahanaw sa dayon. Aron makapahulay king kalag pagtukaw sa naidlas nga gugma. Wa magkatakdo kay ang garbo gipakasama sa tubig ug lana. Matagtag na ugutlo kanunay ikaw ang gihandom. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahon. Dili na halos makatulog kay ana ikaw sa akong damgo. Apan ang gipalos kapakyasan kay kitalikdan mo ako. Abi ko bag ang panahon day may kausaban. Abi kog ang adlaw day mosalop ug unya mosubang. Ingon man di ay niini ang gugma daling makalimot. Mga saad o panumpa gihabulan sa imong kamaw. Gusto na akong mahanaw ning nagbangutan nga kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit nga nag-umiduning galamhan. Og didto unya sa mamingahon kong lubngan. Ituwaw ang pagmahay ning nahitong pawak sa kaalaw. Katamo isan dumo ni atong panahon sa atong panayuhan. Ang tanang himaya kalipay gudya ka atong gisaluhan. Apanawagtang ang tanan kay nabalhin man ang imong gugma. Ngano ba nga ako pa'y napiktima sa imong pagtubig? Giayran ko bisan pa ang anino sa imong larawan. Kay ang basuni sa pagbudhi nagngulngol ning dughan. Mga binhi sa pagpati na laos sa mga kasakit. Hinungdan nagbalanusan kining aping nagpingit. Mga luha hunong na sa pag-agas ning akong mga mata. Wa na'y umoy kining balatian nagsapwang sa imong saluma. Pasagdi akong magsapupo ning nagusbat nga mga saan, kay giulipon sa kagulanan kining alaw way palad. Bayran mong mahal ang mga luha sa yuta ng nagdagan. Kining apyugon nga pagpati nga imong gipahila. Maningkamot pagbarog gikan sa iyang pagkapukan, aron ituaw ikaw malapason sa gipanumpa. May adlaw da nga magpayad ka ni pagpaantos mo kanan. O kiniun niyang pagbangutan uban sa akong mga bakho. Mookob sa imong dughan hangtod ang pagbasol dili mapala. Kung moabot na ang takna ng palad dahil sudya.
Dili ko tuyo nga banhawon ang tunog sa atong kaagi. Kay ang ukabhang sa atong kagahapon dugay ng nabuli. Apan unsabay gahom nga nagpaluyo kanimo kamingaw. Ngang mataglib ka sa gutling nagtali kanako og kahitlaw. Ang tapya sa dagkong balod nga nangapusgay diha sa baybayin. Nagmugna og larawan nga mapahiyumon og madanihon. Unya ang malamaton mong bayhon nakakabig ning galamhan. Hinungdan nga sa tiunay nga pagbati ikaw gihanglan. Ang huni sa lingganay nagbukus sa atong pagpinatian. Gibayaw lagpas sa langit ang himaya sa atong kalipay. Kay ang giiliw nga damgo milungtad kayud sa kaminyoon. Di inagsalo kita pagdindim sa alak nga malimpayan. Apan sama nga ang kahayag ipaluyuhan sa kangit. Mausap ang kalipay gihuros sa hangin sa kasakit. Kay ang minahal kong mutya isakdaw kanako di bathala. Nagbilin og laod sa mga kasakit ning naitos kong luha. Sa imong pagtaliwan padulungan to sa laing kalibutan. Nahugno ang langit ug ang atong mga handumanan. Kanunay naghadla sa naglatagaw kong handurawan ang masanagon ug malamaton mong daran. Sa sulod ni ining subo kong dughan wa nay laing makaagaw. Nabugos na ang tanan dungan ni atong imong pagpanaw. Masakit na yugto na umol sa sugilanon sa atong kinabuhi. Hingpit ko ng gibilanggo sa talikala kining pagpati. Bisad halayo na ikaw apan anaa pa ang imong mga hadla. Sa hanap mong anino nga daw sa langit ko na lamang makita. Karon iko na lamang ako sa paghupit sa atong kagahapon. Kadtong mga halandumong kaagi sa hinikalintang sugilan. Dili ko lang ibuot pakliin ang panid sa atong kagahapon. Kay mawi-wi lamang ang samad sa handumanang masulugon. Apan ang imong pahiyom og bayhon masugong matag-adlaw. Busad dili kaligayan mo sa ang suha sa kamina. Kita na lang untang duha. Kita man jud di ay duha. Pero niabot siya. Maong napunta ka niya. Malipayon man ta, diba? Love ko nimo, love sa tika. Kontento ta sa usag-usa. Pero nibuto man ang usa. Sige mog nag-uban. Bisag asa ang gilakwan. Imbis kita nahimo noong kamong duha. Nagsilos ko. Kaingon nimo, amiga ra nimo. Nituo ko. Pero nga nung nagbag-o. Nabugnaw kag kalit. Abi ko bag ikaw sa ako ang mupilit. Naan niya ang atensyon nimo? Nagkalimta na ba ko nimo?
Ako nga uyab nimo. Nakalimta na ba ko nimo nga naay ako? Ako na naa sa imong kiliran. Nga sa problema, ikaw gi-advisean. Nganong ingon ini man. Nahigugma raman kong taaman. Kasakit ba sa nga tanan? Ayaw na biya undangan. Imbis nga kita, nahimo na noong kamong duha. Bow.